Lahay atong nakit-an diri nga insekto guys. Butterfly. Nakuha sa balay sa kanaang spider. Lipaya sa spider kay makakaon na siya. Makakaon siya og butterfly. Grabe pagka liguna og balay ang spider. Oh, di naging kalupad ang butterfly. Nakuha gyud siya sa balay sa spider. Spider, oh. Hindi man ang kaunon. Pero di na siya kakaon kay ato lang tabangon ang butterfly. Bangon na to ato siyang palukdon. Hiluoy man kaayo. Hiluoy. Lupad sa layo. Lupad sa layo. Tutlo na to ang iyang katarong kakalupad. Wow. Hapit na. Hapit na siya kalupad. Kalupad dyan ang ipay kayang butterfly nga gibuhian na to. Nakaluwas gid siya.